Mama kakak ka to pabutong ya papagipang. Ano mo dalawa mo na to? Mama ya. Tatay na ko ya gitu hoy. Ato ba ya ayaw jo pagwani ko may sige ko ya na ko. Yeah, happy birthday ya. Taray. Dapat ka no sa mga ginagawa plan mo dai. Ano sa'yo? Oh, tapuhin. Dala ko relax lang aman to kanina kasi season ko. Pinangga juga ya, pinangga juga. Biasa na. Apa yang kau? Ah, dapat joy aku. Relax ya ya, nalipay. Akan on. Oh, Ya ya, happy birthday ya ya. Happy birthday ya ya. mana nak buat anak, oi. Ko anak. Kan lagi, Ipan. Sawag mga ko. Sa drinks ba? Di malay ma. Muna nagmalayo kaya ko. Paano bukan hindi sisil niya ang sama ko. Sisil taga sisildaan. Ano to din naman? Kiran siya. Ate Richelle, oh. Ano ba nagkakali? Ako yung buwan. Ay kanon. Kompleto na lang. Ya, dingkon siya. Nagtunga niya niya. Dila ko na siya mawari. Kaya biya kang nari. Wala mo nag-look down. Mukhang siya bang nasa diri. Bala ko nung kita-kita na. Yan siya pag tagay lang ko direksyon nanday. Padala ko diya. Tunga na to skuan. Wala, picture. Tawag sa ni Deros. Kay Amaro. Arma. Wala tayo kauban mo ito. Tindahan. Wala kauban. Yang surprise. Ano ka dito? Ako kanon ma. Ano ba sa nung kanon dito? Patay ka nun lagi. Minggu minggu. Tapos sabihin ato surprise. Ang mga prato ali. Kuan ka nang naidinhiro na ko sa magkaliro. Pala kinuan mo na. Tura. Oo, garante. Oo, sa. Ang mga prato ya kang magkaliro kanuan na sa aming damren niya. Uy, Emilo! Sa ginaya hindi. Lada, yung mag-surprise tayo. Ayo, talaga. Ayo. Marodel. Rodel lang ito mga dul. Kaya medyo, mga dul ka dahil hindi halata na natay surprise. Sa udto naman kung tanaw mo kumusugot. Ngayon ay siya kayo, itipon. Nag-iipon sa ilang kuan. Wala na surprise ang mga ito. Ibay ko sa kumpito. Hindi pa naman. Kali ka na rin. Mo na rin. Pagkapat na magkot. Kami ko nakatilaw yan eh. I promise ya. Kumagani sa ade. Kumagani sa ade. Nakuha ko mo siya matiguan na sa Iwan ko mahimo. Ilak ya. Hindi pa naman yan.
salamat sa Ginoo nga gitagatag ka baskog sa lawas. Oy mga kachulian. Ang mamagaling ang tigwang eh. Kaya kay bawas ako lang ko sa birthday ng mama. Sa pagkabat ko ng buhok. Nagpagkaan ko lang. Kunti lang yan, oy. Agoy, ano pa sa Ginoo nga. Dagan po sila. Ano kaya, barog yan, bagbaro ka rin ya. Ay ba? Tara.